Agaon. Asa mo ani dutag puan ni mo agaon. Ay asa ka pabuhat? Ikaw buhatan na? Ako ay. Ato nang picturean agaon, ato nang ipakuan ba kinsay mo ganahan ng pabuhat ba nindot sa puan na agaon, no? Dugay kay magbuhat ana. Oras. Kapin sa oras oh. Mga idol, og kinsa toy ganahan magpabuhat og puan. PM lang mo dire. Gwapo sa doy pagkapuan ay gaon. Hindi ko ano tagsara na. Gitas taas ba na nimo agaon? Pwede na imong sundang ya, pwede sa imong ulisi. Ha? Unsay kastoryahan mo anang yo, unsay kastoryahan mo na yang puan yo nga brag nindot no? Lupi pa yung sirso na. Mamuti manindutan ang puana. Ha? Tagsaon ra nang puan oy. Mga idol, di ara PM lang mo kinsay ganahan na ning puan. Puana. Gwapo oy, gwapo yang puan. Mo lagi diputol lang kami. Ibisa lang ka, mamunga pa ang pa. Grabe mga idol, lisod. Kita as taga-karkar ko anig dibuho. Nga ay.